Ang nakasala ka ninyo, kasayloon usab ka mo sa inyong amahan nga ato sa langit. Apan kung dili ninyo kasayloon, dili usab ka mo kasayloon sa inyong amahan nga ato sa langit. Ang santos nga ebanghelyo sa atong Ginoo. Okay, mo ba ang bisawa gaman, no? Nga, 3 minutes. Atong yata, Liverpool, ang Juan. Atong, niya, una sa tanan, daigon na to ang Ginoo, hining alawa. Papatan na to ang Diyos. O, dako na tong pagpasalamat sa lainosap nga tuwig sa birth zone nga si Brother Manuel. Arbuyes, no? Well, maning, happy birthday. O, happy birthday po sa iyang asawa kay Obinio na usa naman lang, di ba? O. Muniya, ang mga anak. O, kay kining mga anak, bisan o mga bata pa ni sila, pero lungan rapod ni sila ni Brother Manuel o si sister ngayang asawa. Nga naman, tungkol kini sa manigikan mga anak, di hamali nila. Ha? Pareha ko kita, pareha lamang po tayong edad, di ada dubiwa, upo to lahon-lahon. Nga naman, ang ato ng muna, lagubo, dito mga kapita nila. Paman ta mamuha, huwag laing lapok ang ginuog, himo ng kita. Dito lamang po. No? Muna nga, ikso ng gila ni Kristo. So, muna na po lang pagpasalamat sa Ginoo nga ihatagan niya punta sa Ginoo o kabaskog sa lawas. Usahay mo, Lord, lang mong tinanawan mo. Kabasa sa Biblia, dahil sa Ginoo. Basa yung kuhan man. Muna nga, bisan mo, Lord, itong tinanawan, gamit ang gihapon na to. Pasalamat sa Ginoo. Nga naman, ako magmahay, bisan mo, Lord, akong tinanawan. Nga naman, bigay niya itong tinaw pa kong tinanawan, ako naman ang ipahimus lang po. Sige, basa ang Biblia. So, nakapahimulos na po aling mata, ha? Muna nga, huwag na manan mo, nabuha sa Ginoo. Kining akong pananaw, at least nakapangalagyan ako. Ha? Usahay, hindi ko gano'ng kong tiil. Mabok din eh. Hindi ka buntag, maglubag-lubag na rin. Buot na rin ilahan yung tiil. Mabok, lost control na bitaw sa... Kuhan? Usahay mo, usah mo, palong nire, asa po, palong nire. Pakapakindog ko na, masihin ako na rin, turn around, ano yung kalagyan? Ha? Muna nga, mitras, makontrol pa na to, muna, bulahang tantanan, pasalamatan na to ang Diyos, sa ako si 50, 30, 30, 30, 30, 30. Dahil po na to, Ginoo, pasalamatan na to, kanunay, kaya nga naman, kining atong mga mata karon makakita pa. Ah, kining atong ilong karon nakaginhawa pa. Ang uban to sa ospital noon, galisod na ginhawa. Muna nga kadagawa sa hangin sa imong ilong, praise the Lord. Thank you, Lord. Kana makaihi pa ka? Koy, takuin mo ng pagpasalamat. Normal pa ka mangihi. Takuin mo ang pasalamat. Tuwa'y daghan sa ospital noon, di nakaihi. Ipagkatitir. Unya, mo na nakita, mulukso kita, pagulukso tapos na Lord, sayaw. Ha? Talangin mo, Sister Angel, kanta, sayaw. Pasalamat sa Ginoo. Dari ko na ito ang Ginoo. Mientras na kinang itong mga mata, isingi ko na, ipa ko na, ipa, kanto na, siprat ko na sa to, okay ko ha? Okay pa? Wala, wala. Okay pa? Naiuban, hindi na magsimpi. Poros na rin, turn right, wala, turn left. Ha? Muna huwag sa unang gula ni Cristo, mintas huwag ka ka maparalyze, okay pa kayo, dahil ko na ito ang Diyos, kahit sa musubutag sa dili, matay ang law, nagpadungkas atong kamatayon. Tingnan ko, maka, klaro basa sa Biblia,
Pero Salmo 49:1-8. Ang Ginoo nga naghatag sa kinabuhi, o dili bisan unsa pagkakadato, dili nimo mapalit ang imong kinabuhi nato sa Dios. O mahal ra pod kaayo kini kinabuhi, o imong ibaligya, ha? O imong palito, mahal ra pod kaayo. Salmo 48. Ang Diyos na nabi. Sa mga kaigsuunan ko ni Kristo, kamo mga bata, pag binuotan din mo, ha? Pag binuotan din mo, unya, sugot mo, sugoon sa inyong mga ginikanan. Kay dili tanang panahon, ang inyong ginikanan, magsaulog sa birthday. Ang ubang ginikanan, ang gisaulog, death anniversary. Ha? Bulahan mo nga kumpleto pa yung amahan o ginahan. Ako, ano ko yung amahan? Oo, patay na. Muna mga kaigsoonan ko lang ni Kristo. Kamu mga bata, sugotin mo. Ayaw mo si palabi o pabadlong. Kaya gusto mo palabi o pabadlong, laling mamatay inyong inahan. Oo, dili laling. Kung way inahan, aning kalibutana. Dili laling kung way amahan, aning kalibutana. Kaya kinsa pa may mugiya ninyo. Muna, kutob sa inyong mahimo, sunatan ninyo inyong mga ginikanan, tahura ninyo, o niya. Lipaya agad, mientras buhi pa sila. Kaya kinikamatay yun, pipirang dalian mo, makalit lang. Dili, hibawan. Kinsa yung hibawan na to. Ha? O. Kaya katong pagkasakit na to, June 27, Pista sa inyong sunang panapan, nung idapos ospital na ikarikaloy, sa problema ni, mga kauban na putanan. Kung ikuhaan ko sa Ginoo sa mga kinabuhi, karong June 27, death anniversary na nako. Oh. Niya akong bata, at may pakayo. Una nga kinang kinabuhi, yun. Seryoso na yung kinabuhi. Hindi na ito usik-usikan. Usik-usikan lang na ito sa mga lulimhayaw, sa mga bukang, wala na ito. Kanang wala, dili, gikahimutan sa Ginoo. Ayaw, mas maayo pang tua ka kanunay sa ganghaan sa tinto. Sa Diyos. Mangayo sa iyang panalangin. Matag-adlaw. Muna ang makisunan, ang isulog na ito kanunay, pagka magpaugsanon. Pasensya. Sa Lucas 14:11, pagpaubos. Buhatan ninyo na ang pagkakang pagpaubos. Kay kamo ipataas, buhatan ninyo na. Ayaw mo kanunay sigig pamasaba sa inyong mga anak. Ha? Ayaw. Gugma kanunay ipakita. Ganda sila kanunay sa simbahan. Ayaw kayo sigig kanunay bigil sa inyong asawa. Sigig mo glali sa inyong asawa. Ayaw. Mga matay taani. Sa asay mag-una, asawa ba o ba na? Usahin, ngayon naman ay umulong katigwang na bilta. Huwag ikaw gali mo ula dahil ayaw doon pangitag lain ha. Napungkong ba na? O ikaw po doon, ayaw po pangitag lain. O, ngayon pong asawa, o di mo ka ang imuhang lubong, di ito po pangitag lain. Mga itong pagkamatay siyang ba na, yung ilalag electric fan eh. Parang dali, mauka. Kaya nakasahad na sila na, kung basta pa ang lubong, galing sa minyong lain. Yang electric pa na. Sumangit sa unang galing sa matapos ang kinabuhi, realidad na. Dahil doon na ito ang Ginoo, bisan pa matapos ang kinabuhi. Basta importante, nakapangalaga sa Ginoo. Kailang salamat, doon ang tiyong ni Brother Paul. Amen. Okay, mayong buntag katong tanan. Atong hatagan o masipang palakpak ang atong Ginoo. Suwani na kita karong Hunyo 17, 2021. Alang sa usa kahiniusa nga pagpasalamat sa atong labaw nga makagagahom. Alang sa paghandom sa adlaw na tawhan sa atong igsoon, Brother Maning Arbuiz.
suatu siang hatagan o greetings magdungan kita o human sa atong pagtimbaya kamunay mag-igo sa sunod na statement sa inyong prayer or wishes ngadto sa atong igsoon. Bulahan nga pagsaulog sa imong adlaw na tawhan, Brother Maning Arboyes. O, mudungan, no? Dungan tagtanan, dahil sumpayin ninyo sa inyong paugalingon ng mga prayers, short nga lang mga statements, hinalad sa atong igsoon. Usa ka bulahan nga pagsaulog sa adlaw na tawhan, Brother Maning. Okay, palakpakan na ito ang Ginoo. Dinhi sa Ecclesiastes Kapitulo 11, versikulo 8, o kini ang atong babasa. Dinhi sa balaan ng kasulatan. Pasalamati ang Dios sa matagtuig sa imong kinabuhi, bisag unsa kataas ang imong kinabuhi, timan-i nga mas taas ang panahon nga adto ka sa lubnganan. So pagka malindot sa mensahe nga ipaabot ka nato, nga atong katungdanan isip tao maugayon ang pagpasalamat sa Ginoo sa matagtuig sa atong kinabuhi. Maunang kita karon ani anagkatigom kay gusto nato nga pasalamatan ang Ginoo ang tag-iya sa kinabuhi nga iyang gigasa sa atong igsoon, Brother Maning. Palakpakan nato usab ang Ginoo. Pasalamati ang Dios sa matagtuig sa imong kinabuhi. Bisag unsa kataas ang imong kinabuhi, kaya dunay mga tao nga taas gyud sila kinabuhi. Actually, ang gusto sa Ginoo sa tao nga di man gyud siya gusto nga ang tao mamatay. Ang tao raman ang ipili sa iyang kaugalingon nga motilaw siya sa kamatayon. Sa ako lang yung tanggal na kong mas, no? Subisan pa sa pagsupak sa tao, sa Dios, ang mga tao kaniadto tag-as gihapon kinabuhi. Genesis Kapitulo 5, versikulo 5, si Adan, ang unang taong gibuhat sa Ginoo, miidang og 930 anyos. The oldest man who ever lived was Methuselah, died at age of 969 years old. Genesis Kapitulo 5, versikulo 27. So, maong tag-as kayo ang kinabuhi sa tao, ug mao kini ang gusto sa Ginoo nga mapahimuslang sa tao nga kinabuhi. Pero basin mga tanga kamunganong miubos man ang kinabuhi sa tao, gikan sa almost 1,000, miabot man o miubos o midikris. Ang tubag niya na mabasa nato sa Genesis Kapitulo 6, versikulo 3, kama 5. Mao kini ang atong mabasa dinhi sa Biblia. Dili ko tubutan ang tao nga mabuhi hangtod sa kahanturan kay tao lamang siya. Sugad karon kutob ra gayod sa 120 ang ilang kinabuhi. Sugikan sa halos tag-usa ka libo nga edad sa tao kanhi. Pero ngano man nga miabot man ang panahon
nga gipakubsan man ang kinabuhi sa tao. Ang Tubag, bersikulo 5, kay nakita sa Ginoo ang hilabihan nga pagkadautan sa tao, ngangil at lamang kanunay ang iyang gihandlong. So ang bisis di ay sa Diyos nga nganong miubos ang kinabuhi sa tao human sa pagsupak ni Adam, kay ang tao nagpadayon sa pagkadautan. Mahinungdan nga miingon ng Ginoo nga kutob karon 120 na lamang ang edad sa tao. O ang pinakaunang tao nga nakaabel sa 120 years mao si Moses. Deuteronomio kapitulo 37 versikulo 7, si Moses namatay sa pangidaron nga 120. Pero basin mosunod ang palutana, nga no magdagpong nga karon maglisod na ranta og 120. Nga nung naghan man ang mga tao na ubos na lang o kinabuhi karon. Kay ang Ginoo sa iyang pakita nga nagpadayon ang tao sa pagpakasa. Ang Ginoo sa katapusang higayon sa Salmo 96 miingon, kapituang katuig lamang ang among kinabuhi. O kawaluan, o tsinta, kung kami basko, apan puno lamang sa kasamok o kagulanan o kamintanan mutaliwan. Sato pa sa pag-aginot sa kasaysayan sa tao, mingon ng Ginoo na 70 or 80. Mao kini ang life span sa atong henerasyon karon. Mao na atong pagutan-on si nanay kung pilang iyang pagidaron. Ikaw na, kailan na may mag-edad nun ay? 85. Palakpakan na to ang Ginoo. So si nanay nakaabot o 85. Ang Ginoo miingon na 70 or 80. Kanang 80 may bonus na siya. So ang kinabuhi sa tao patungtong ni mong 70, nakaabot ka na sa katuigan nga gitakda sa Ginoo. Pero si nanay nakaabot og 85, meaning gihatagan siya o grasya sa Ginoo sa taas pa nga kinabuhi. Palakpakan nato Ginoo. Mao na ang pagutana nganong ang Diyos nagpahibaw man siya kanato sa kabubo sa atong kinabuhi. Ang Tubag, Salmo 90:12. Gipahibaw kita sa Diyos sa kamubok sa atong kinabuhi aron mahimo kita ng mga maalamon. Unsaon nato paghandol nga maalam kita na ining kalibutan sa pagpahibaw sa Diyos sa kamubok sa atong kinabuhi. Kung panangitan ikaw, sister, pila na maimong edad karon, sister? 43. 43. So kung mo edad ka 70, ang pagutana, pila na lang ang imong nahabilin na makatuigan sa imong kinabuhi? 37 anyos. Sato pa, sister? 27. Sato pa, naa na lang kay 27 years na ining kalibutan na na makikuban sa imong mahal sa kinabuhi. Ang mensahe sa Dios na buot niyang itisok diha sa imong kasing-kasing maokinin, unsaon man nimo pagamit kining imong nahibilin nga 27 katuig sa imong pagpakabuhi sa kalibutan. Sister, baluna kining maong pangutana o pamalandong na kini sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Palakpakan na itong Ginoo. Sumo ka na ang message sa Ginoo sa atong kinabuhi. Nagipahibaw kita na mauna lang na yung atong kinabuhi. Sa ato pa maka
himo na kita programa karon. Ako 46 anyos na ko. So kung mo edad ko 70, so pila na lang? Mahilig sa mathematics. 24 anyos na lang akong pagpabilin sa kalibutan. Mao nga kamo na i-calculate sa inyong kinabuhi. Si Brad Manning, kapila na ang imong edad ka, Brad Manning? 55. Oh, doble 5. So kung mo edad si Brad Manning o 70, naalay siya 15 katuig. So sa ato pa Brad Manning, kay ikaw man ang silibrang karon, pwede ba ka namong dapiton dinhi para makapaambit po kagamay niining imong nahabilin ng mga pagsaulog ni mo sa imong adlaw na natawahan na 15 anos ang mga Brad Manning. Pero praise God, kay naa may extension 80, ilong pa may sinanay imong inakanay sumusundo ka ili. So, cinta. So, Brad Manning, pwede ba mo ang hika kay para mahutana, interviewon ka na mo? Palapakan na to si Brad Manning. A Brother Manning, base sa iingon sa Ginoo nga 70 to 80, so kung akong i-calculate sa 70, 55 naman ka karon, unsa may imong mga plano ni ining nahibiling na mga adlaw sa imong kinabuhi, mas maayo nga niya dito sa public, mahibaho imong asawa, imong mga anak, o kaming tanan na nalambigit sa imong kinabuhi. Go ahead, Brad Manning. Salamat, Brad. Pero murag ka ng 15 anyos, murag dugay na ganyan, Brad. Ha? Murag dugay na, murag dinakaapta na niya o 15 anyos. Kaya dito nag-ibatid-batid, taas na kahit sugar, 400 tapin. Pero, ang kinabuhi taas ay ang kinabuhi palamiay ni Brad. Kinanglan nga makahatag ka og lami nga to sa katawa. Kaya aron mahimong meaningful ang imong kinabuhi. Magunsa man kung usa ka gatos imong edad, pero wala gyud ka makahatag og tinuod nga kahulugan sa kinabuhi. Wala ka makahatag og pagkada sa misyon nga gisangwat sa Ginoo. So, importante nga bisag mubura ta kinabuhi basta kay nakatuman ta sa misyon nga gisangwat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. Taksa-taksa. Kung sa may misyon, kailangan sa pagpamunga. Paninggan ta sa Ginoo sa ato mga bunga. Di baya na mga anak ang ipasabot sa mga bunga. Kung hindi ka ng bunga nga akong Ginoon, mga bunga na mulungtan o mulahutay ka ng mga tao na nagpuyo sa kanit-ngit imang badala na tubalik sa kaya. Kung mo na ipangitaon niya sa Ginoo, kung kita mo atumbang nata, nato sa iyang ginarihan. Amen. Palakpakan nato si Brad Manning. So, napa Brad Manning may kapono? Napa yung may kapono ato? Palakpakan nato, usap. So, base no sa giingon ni Brad Manning, sumurag iyang itugyan sa Ginoo nga kanang 15 anyos ang iyang desire na basta fruitful ang iyang kinabuhi sa kalibutan. Sumala sa Isaiah 38:1-5, si Haring Ezekias ipadad ang mensahero sa Ginoo nga si Isaias. Mingon ang Ginoo nga Isaias. At tuwa si Haring Ezekias og suginli siya nga mangandam na siya karon kay miabot na ang takna sa iyang kamatayon. Si Haring Ezekias na hari sa Israel, midanguy-nguy siya og mihila. Miatubang siya sa bumbong na nagampo sa Ginoo. O miingon siya, Ginoo, hinumdumi ang mga adlaw na nagmatinot-anon ako sa imong sa iakong pag-alagad kanimo. So nihilak si Ezekias sa panahon na ipahibao siya ni Propeta Isaias.
Monang patalikod ni Isaias, nidamoy mo siya og mayo. Pero nahibalo ba ka mo nga nausab ang plano sa Ginoo sa kinabuhi ni Haring Ezekias? Tungod niyatong iyang pagdanguy-ngoy o gilak nga nangayo siya sa pag-ampo sa Dios. Mingon si mingon ang Ginoo, propeta Isaias, balika si Haring Ezekias o sugin ni siya na akong dugangan o laing 15 katuig ang iyang kinabuhi. Palakpakan na ito Ginoo. So sa may atong ipaabot din eh, ng Ginoo i-grant niya, nabisan pa si Brad Manning miingon nga medyo na may gibati siyang lawas. O gina siguro siya makaabot niya ng 15 niyos, eh medyo lugay na na. Pero ang Ginoo, basta sinsiro ang imong pag-ampo kaniya, ihatag yun na sa Ginoo. San Lucas Kapitulo 2, versikulo 27, hangtod sa 28, sariyang nakita ni Simeon si ang batang Hesus, iya kining gikugos. Sarihang idedikar ang Ginoo dito sa templo, ug miingon siya, Ginoo, salamat nga naminaw ka sa pag-ampo sa imong matarong alagad. O karon Ginoo, mahimo na nga muhalin na ako sa kalibutan, kay gitukot manimo nga makita sa akong mga mata ang manluluwas. Di ay si Simeon nag-ampo ini sa Ginoo. Nadili siya kuhaon sa Ginoo hantod nga makita niya ang gisaad nga Mesiyas. Sa dihang nakita niya ang manluluwas nga Kristo, miingon siya nga malipayo na nga muhalin ang imong alagad. Kitang mga tao, doon na kita'y tinguha nga magpagabuhi pa sa kalibutan. Ako sa siguro sa mga rason nato mao ang desire ni Brad Zizek. Nakita niya nagagmay pang iyang mga mata. Kaisip awahan, nananggol siya nga makiduyog sa panahon nga mudako ang iyang mga bata sa iyang amahanon nga pagpangga. Brad Zizek, sultihan ko ikaw nga walay imposible sa Ginoo. Sumala sa Ebanghelyo na imong ibasa na sayod ang atong langitnong amahan bisan pa wala pa nato ibungat sa atong mga baba. Bisan dito pa nahimukso sa atong kasing-kasing ang atong tinguha, nahibaw na ni ana ang Ginoo. So kung gihatag sa Ginoo ang iyang pabor kang Haring Ezekias, nagitagaan o 15 katuig nga lugway sa kinabuhi. Kung gilugwayan niyang kinabuhi ni Simeon, kay gusto niyang makita ang manluluwas, danong dili manihatag kanimo Brad Zizek nga pariharaman nga Diyos ang atong giampuan. Danong dili manihatag kang Brad Manning nga makaabot pa siya o 80 nga wat-on sa Ginoo ang iyang balatian, nga mauraman nga Diyos ang naghatag ni ana kang Haring Ezekias o kang Simeon. Palakpakan na itong atong Ginoo. Muna, gaminto na ko ng atong opportunity na gamay sa pagsaulog na ito sa adlaw na tawa ni Brad Manning, nga while magpakabuhi ta sa kalibutan ni ining atong nahabilin ng mga adlaw sa atong kinabuhi, kinahanglan nga kining nahibilin ng mga yugto sa atong pagpuyo sa kalibutan, ato ning gamiton sa maayong paagi. Nanuman,
God will judge us according to what we have done, good or bad, in this bodily life. Accountable kita kanunay sa Dios sa tanan natong gihimo sa kalibutan. O base sa Ebanghelyo, God is omniscient. God is omnisciente. What is omne? Omni means all. Scient means knowing. God is all-knowing according sa gospel. Mula nga nung magpakabuutan kita sa kalibutan, kay kining atong gihimo sa kalibutan nga maayo, o kining atong gihimo sa kalibutan nga daotan, dat-on kini ngadto sa hukmanan ni Kristo. Ang taksa-taksa mo atubang sa hukmanan sa Dios. 2 Korinto kapitulo 5 bersikulo 6. Og ang Ginoo pinakadabes na accountant nga naman bisan gani ang buhok sa imong ulo naihap sa Ginoo. Imo sister, counted na sa Dios. Ikaw dai naihap sa Ginoo imong buhok. So ang Ginoo kung sa accounting perfect. O kang Ginoo nga maghuhukom lahi sa Ginoo, lahi sa judge sa kalibutan. Kay kining huwis sa kalibutan nagbase lang sa iyang judgment kung sa man ang basihatan sa judge. Kung ito ta sa human court. Witness and evidence. Nganong ang judge nga inahanglan o witness and evidence? Kay ang judge wala diha sa aktual na eksena sa krimen. Mo nandito sa korte, i-present ang witness o evidence kay mao ka na ang bisi sa judge. Pero ang atong judge sa korte sa langit lahi. Sumala sa Ebanghelyo, nahibalo siya sa tanan. God is omniscient. And God is omnipresente. Panultihon kapitulo 15 versikulo 5. Ngang Ginoo anaa sa tanang dapit. Anaa siya sa dapit diin atong ihimo ang maayo. Anaa po siya sa lugar diin atong ihimo ang krimen. Nga atong ihimo ang Ginoo na witness. Mao wala yung makalusot sa Dios. Kay ang Diyos nahibalo sa tanan o anaa sa tanan. O kiniiyang pagka nahibalo sa tanan o pagka anaa sa tanan, na wala yung makaipsot sa hukmanan sa Ginoo. Kay ang judge sa langit, dili lang kay siya judge, but at the same time, witness siya. Lahi sa hukum sa kalibutan nga judge ra, dili witness. Ang sa langit, judge o witness. Busa walay maka pagulipas sa hukmanan. Maunang usa kini kapahimakon ka nato, nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, maningkamot kita inabagan sa grasya sa Ginoo, nga mahimo nato ang butang maayo. Nga mao ang buhotod ka nato ngadto sa hukmanan ni Kristo. Og niini mao ang pag-celebrate nato sa adlaw nga tawhan ni Barbanin. Hinumduman nato nga sa atong pagsaulog sa atong adlaw nga natawhan nagaduol usab kita sa adlaw sa hukmanan ni Kristo. Hinaot ug atong iampo nga maningkamot kita sa atong nahibilin niya kinabuhin na magmatinod-anon sa atong pagpangalaga sa atong Ginoo. Hataga na to o masipang palakpak ang atong Ginoo. O ang Diyos, manalangin ka na to sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Palakpak ka na to, Ginoo. God bless ang pagkaundan. Okay.
So din sa naman din pag-aon. Sige, magnindog tala sa atong prayer. Okay, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Among langit ng Amahan, mahigugmaon ka o ikaw ang tinugdan sa pagpaambit sa kinabuhi sa imong pagkamagbuha. Among Ginoong Jesucristo, ikaw ang mihatag sa imong kinabuhi sa pagmahal o pagtubos ka namo. Holy Spirit, ikaw usab ang natiuban ka namo aron kami mulikon sa among pagtuo. Dili kabuntagon, gihalad namo ang adlaw na tawhan ni Bagmani na sa pagpaambit nimo sa iyang sa imong grasya kaniya. Si Brad Manin na himuosap na tinugdan sa pagpaambit sa mong grasya sa tanan kaniya din ni. Pinagi sa among panagsalo karon sa pagkaon, among ipasalamatan ka o among giila na ikaw ang tinugdan ni ini o binoong bendisyon ni kini sa makahata kini o kahinsog sa among panglawas. Yan po sa namo ang uban na medyo dipit sa pagkaon na imo silang tagan ang Ginoo sa ilang mapinahanglan. Aron sama ka namo, makaambit usab kami sa grasya na imong higasa ka namo. Lord, yan po namo na tagaanin mo o taas na kinabuhi sa Rabbani. O gatong iyan giingon ng mga balatian, gamhanan ka Ginoo, ikapa siya. Ayuha siya Ginoo sa iyang masakit para magamit niya ang iyang nahabilin ng kinabuhi sa pagpangalaga niya kanimo o nagtusap sa imong simbahan. Kinintra na mong mapagampo ang mong kinipasalamatan o ipasilunggan sa ngalan ni Jesucristo imong anak uban sa Espiritu Santo, Diyos ka usa, uban kanimo amahan, o uban usap sa protection sa tanang mga anghel, o pag-ampo sa tanang mga santos, kung sa among langitong inahan, ang mahal na Birhen na Maria. Makibaya ka Maria, na puro ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, kulakan ka. Sa tanang mga kababayan, ang kulakan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Himaya sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ginoo, panalanginin kami samtang among ipatik ang imong pagtubos ka namo dito sa cross. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Palakpakan na ito. Ikaw na rin pa niya ilan sa imong kaubanan. Kaya, hindi nga akong madalingan.
Wapa ni ka kita ninjo. Mangisun mo ni ang mga pagkumpare diri sa ato ang parokya. O mga pagkumpare. Mayong buntag, kanatang tanayan. Ang pinagyod sa ato nga celebrant, si Manin, o sa iyong pamilya, o sa mga kagbahal kaniya. Salamat sa invitasyon. Ako di ay si Padre Emmanuel, nga Anga Witness, Malingmat, taga Kansumbol nila, gikan sa Trokyan, sa San Isidro Labrador, sa San Isidro District, sa Paglara. Si Pintayot Suna, katulad, o niya, Benticity na sa Pagkapari. Sa Tintayot Suna? Si Patrick lang mong pahilain siya sa iyong kagalingan. Ulitaw ang karaan. Maayong palis ka na itong tanan. Ako ni si Father Herbert Padillo. 29 anos o kasamtangang single ni Hapon. Taga-Bayakapan Paripuho ko niya tulupang si Mana nga naordinahan pagkapari o nang pagpupagyod kaayo. Salamat kay nakasuroy ni sa inyong lugar, ni sa loob, si Brad Manning sa iyang birthday. Salamat. So, upat ka to, ibilinhin mo na nga, na pa yung mga upang invitasyon, willing to ning musuroy. So, salamat, salamat. Laya mong kauban, kailan naman mo, nila, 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 kata-kata yang mau. Oke, selamat. Oke, atong berikan mengatung mga pagkumpare. Oke, mau naman ta, dinagyan mag-observe ta sa government protocol ha.